Usa ka 102-year-old nga babae ang nakadawat og 100,000 pesos nga incentive gikan sa lokal nga kagamhanan sa Alabel, Sarangani. Atol sa flag ceremony sa Alabel LGU ni atong Lunes, gitunol kang porita mangkal ang cheque isip incentive alang sa mga centenarian nga residente sa Alabel. Sumala sa Municipal Social Welfare and Development Office, si Lola Purita nagpuyo kauban ang iyang usa ka igsuon nga mag 100 years old sab karong November 20. Silang duha walay mga bana ug nagpabiling dalaga. Sumala ni Lola Purita kinsa gipanganak ni atong June 15, 1922, ang sekreto sa iyang long life, pagkaon og gulay, prutas ug mga masustansyang pagkaon ug paglikay sa tamis nga pagkaon. Madud sa Alabel LGU ang maong incentive gikan kanila lahi pa sa madawat nga 100,000 pesos sa mga centenarian gikan sa national government nga iproseso sa DSWD Region 12.